maing buntag 30 minutos ang sagbitang mga tulog mga balita. Kini si Chris Mercedes diri lang sa Newswatch Morning Edition sa Katy Radio Ronda. Ug sa mga ulo sa atong mga balita, karnapel misiaw. Bana sa kahera nanulit. Taxi driver gituli sa pasahero. Ug militar nangandam sa pagpangatas sa BISM. Ug alang sa balitang nasyonal, 740 returnees gikan sa Sabah gitabangan. Ug Lacson wa pa hatagi og posisyon. Ug alang sa balitang international, South Korea relax lang liyo sa missile test sa North Korea. Ug sa balitang sports, dunay ni 2 kamilyon ka dolar ang premyo. Ug alang sa balitang showbiz, Hard ug ang parents di pag-yud okay. Ug bagong cake ni Chris approve kay Bambi. Ug alang sa balitang lokal, karnapel ni siaw. Migara na gyud ang mga karnapel sa bisan asang bahin sa probinsya pangit hangtod karon wa pay natikop ang mga kapulisan. Wahin gikanap ang Coral Blue nga unawid nagbaton sa plakang 9147 LT alas 6 sa payong buntag ni atong Lunes. Si POC Mario Oligario, investigador sa kapulisan sa Hagonoy Police Station, ang motosiklo nakarehistro sa pangalan ni Arvin de la Cruz, 28 anyo, minyo o mulupyo sa 20D Puntay Compound, Barangay Gigil. Gibutyag ni Oligario nga giparada ang motosiklo sa tubangan bahin sa balay sa biktima. Apan nakasunod gihapon ang wa mailhing karnapel pinaagi sa pagputol sa hog wire fence sa likod sa panimalay. Nasayran nga sa likod gihapon niagi ang mga kriminal dihang nisibat dala ang motorsiklo. Sa kasamtangan, gialarma na ang kasikbit nga presento sa pamasin nga mabawi ang motorsiklo o madakpan ang mga kawatan. Ug sa laing bahin ng lalaki di salvage. Usa ka patay nga lawas sa tao ang nakaplagan alas 6:20 sa buntag ni atong Lunes ilid sa Cotabato Davao National Highway. Gibutyag ni North Cotabato Provincial Police Office Director Senior Superintendent Danilo Peralta nga mismo ang mga mulupyo sa munisipyo sa makilala mao'y mitako sa otoridad sa ilang nakit-an nga pataylawas kilid sa kalsada. Ug amato di makilala Police Station Commander Senior Inspector Rizal Alolod nga ang biktima gitaptapan og masking tape ang naong gigapos ang mga kamot ug dunay tulo ka samad pinusilan sa ulo ug tiyan. Nagduda si Alolod nga gikan sa laing dapit ang biktima apan didto lamang gipatay sa makilala diin gilabay kilid sa dalan. Tuma sa mga sibilyan nga namuyo duol sa Cotabato Davao Highway nga alas 2 sa kadlawon nakadungog sila og upat ka mga buto sa armas. Dunay wala matino nga sakyanan ang nibiya sa mong dapit paingon sa Bantalan, Davao del Sur. Na-recover sa mga pulis ang upat ka empty shell sa 45 kalibre na pistola. Gihulagway ang biktima nga dunay giap-on nga 5 ka kilo o 5 ka pulgada taas ang buhok, itumon ang pamalit, nag-t-shirt o itom, o dunay pantalon nga maong o niwangon ang panglawas. O kasamtangan, ang kapitan sa makilala padayon nga nag-imbestiga aron maila ang nipatay sa biktima. Og sa laing bahin ng pulis, wala pa'y suspect sa mga krimen.
wa pay matudlo nga suspect ang kapulisan ug wala pa masayri ang motibo sa pagpamusil dito sa barangay Linawan niadtong Marso 5 niing tuiga. Sumala ni Police Senior Inspector Milagray Breeze, Hepe sa Bansalan Police Station, hangtod karon padayon pa ang ilang investigasyon sa pagpusil kang Floridican Burlaza, 25 anyos, ulitaw ug mag-uuma sa Club 1, Barangay Linawan. Si Burlaza gipusil sa duha ka mga wa mailhing nagsakay og motorsiklo alas 6:45 sa sayong kagabion nga miresulta sa pagkaigo sa dughan ug liog nga miresulta sa ilang pagkamatay. Na-recover na sa kapulisan ang duha ka mga bakyo sa bala sa 45 kalibre nga pistola. Gipasalig usab ni Breeze nga tungod sa ilang law nga investigasyon, mailahan nila ang mga kriminal na matikdan nga luyusap di patumang election gun ban sa Commission on Elections. Padayon gihapon ang mga kriminal nga nagbitbit og armas sanglit yano ra silang makasibat bisan dunay gihimong checkpoint ang mga kapulisan. O gisalay bahin bana sa kahera na nulis. Gitud sa mga tulisan ang usa ka driving school nga nahimutang sa MacArthur Highway, Matina, siyudad sa Davao, alas 8:15 sa buntag niadtong Lunes. Ang biktima mao si Mila D. Flores Gominic, 23 anyos, cashier sa Tech Driving Academy o residente sa Balay Pasilungan, Barangay 5-A, Bangkiluhan, ning siyudad sa Davao. Gisaysay sa biktima sa Loma Police Station nga samtang gipanghagdaw sa duha ang kwarta o gamit sa opisina sa driving school. Laing usa ka kauban sa mga suspect ang nipasaka kanina ngadto sa ikaduhang andana diin gigapot ang iyang kamot sa straw sa bangko dayon gihimas ang iyang dughan. Una pa nahitabo ang pagpanulis alas 7:50 sa buntag sa tamang adlaw. Nagsigi og tantaw ang biktima ngadto sa ilang driving instructor nga si Alvin Arenzano. Samkinong gumikan paspas ang higop niini nga migawas sa ilang opisina. Ug taod-taod miabot ang tulo ka walang ilhing mga lalaki nga nangutana kung unsaon nga makatungha sa maong academy. Mitindog ang biktima aron abrihan ang main door sa ilang classroom aron ipakita sa tulo ang ilang kagamitan samtang wa pa ang ilang instructor. Ang duha sa mga suspect mitikon og pusilyo sa biktima dayon gideklara og hold up. Sa kalisang sa biktima, giabliha niini ang drawer og didto nakuha sa mga tulisan ang tulo ka cellphone, usa ka laptop ug kwarta nga 1,000. Sa pagpanubay sa Taluma Police Station sa mga lalaki, gisulti sa biktima sa kabutan ang pangalan sa usa ka tulisan. Ang usa sa tulo giila sa biktima nga si George Abinuha, Pantuhan, Hampong ug taga-Sama Village, Barangay Ligada, Turil District. Si Pantuhan mo ibana sa usa ka ilang mga kahera sa nakalabay nga bulan nga natanggal sa serbisyo. Gilayong giadto sa kapulisan ang panimalay sa suspect apan sakyas ang kapulisan sanglit wa dito si Pantuha. Og nakuha sa balay sa suspect ang mga gamit nga gipanguha sa pagpanulis, lakip na ang mga gamit ni adtong una nilang pagpanulis sa maong driving school. Gilusad na sa kapulisan ang manhunt operation aron dakpon ang suspect ang iyang mga kaubanan. Giimbitahan sad sa kapulisan si Alvin Arenzano Santino, driving instructor, aron pangutang-on kung duna siya'y kalabutan sa maong krimen. Gipatawag sab ang kanhing kahera nga si Lorraine Pantuhan, asawa sa gitudlong suspect. Og asay bahin, Phoenix gitulis. Natangag sa
tulo ka wa pa mailhing mga tulisan ang 4,000 ka pesos na salapi sa Phoenix Gasoline Station alauna kaghapon sa kadlawon adlaw Martes. Nahitabo ang pagpanulis dito sa Manggahan Street, Barangay Crossing, Bayabas, Turil District, ng siyudad sa Davao. Ang pump boy nga si Herman Lebres Mendez, 18 anyos, nagbutyag sa Turil Police Station nga giduol siya og tulo ka mga lalaki nga naka-jacket o itom ug naka-short. Usab sa mga tulisan mitiun og sumpak sa ulo sa biktima, dayon midikara og hold up. Niadto ang pump boy og tulo ka tulisan sa cashiers booth diin didto gilimas ang topi nga 4,000 ka pesos. Nasayran nga ni Antong Tumura, maupay pagpauli sa mga kaubanan sa pump-boy ug siya na lamang ang nabilin sa maong gasolinahan. Humang nilangpot ang mga tulisan sa ilang tuyo, yano silang milakaw padung sa Mercury Street sa maong dapit. Hinuon ang Turil Police Station nagsusi na sa mga nahitawong krimen aron sayron kung dunay mga tao nga nakaila sa mga tulisan. Ug sa may bahin, taxi driver gisumayan pagtulis sa pasahero. Gibunalan og puthaw ang angtang sa taxi driver sa iyang pasahero alas 10 sa gabi niadtong Lunes. Ang biktima mao si Joselito Batuon Lumakang, 50 anyos, minyo ug driver sa Mid Valley Taxi ug residente sa Jerome Angaw ning siyudad sa Davao. Suma sa blotter sa San Pedro Police Station, samtang nagsubay ang biktima sa dalang Arcasillo, di para siya sa suspect na si Reden Goti Basyongko, 18 anyos, lumad sa taga Mabini, Compostela Valley Province, o kasamtangang mulupyo sa barangay 39-A, dining siyudad sa Davao. Nagpahatod ang suspect sa tibungko o pag-abot nila sa lugar. Misulti na sab ang suspect na magpahatod sa boulevard. Nibalik ang taxi o pag-abot nila sa Villegas compound. Giliab ang driver o gitiunan o kutsilyo nga dunay gitaspon nga napulo ka pulgada. Suma sa report, mediklarasab og tulit ang suspect ngadto sa driver. Milugnot ang driver apan nakagunit og puthaw ang suspect gikan sa ilawom sa bangko sa taxi, mao nga gibunlalan ang agtang sa maong biktima. Og daling migawas ang suspect sa taxi dayon midagan sa wala matinok nga direksyon. Nagpakidabang ang biktima sa mga mulupyo sa dapit na maoy nanawag sa mga kapulisan. Ug na-corner ang suspect sa mismit lugar, mao nga gipusapan siya o gipaslak sa selda sa San Pedro Police Station. Gihuwat karon sa suspect na taranon siya sa kaso nga ipasaka bato kaniya dito sa korte. Ug sa may bahin, dagit-dagit driver na banggaan, patay. Patay ang usa ka dagit-dagit driver human na banggaan ang gimaniho nga motorsiklo alas 2:40 sa hapon niadtong Lunes. Giila ang biktima nga mao si Greg Batrina, 37 anyos, minyo ug mulupyo sa barangay Siyaab, lungsod sa Antipas. Nasayran gikan sa spot report sa North Cotabato Provincial Police Office nga nahitabo ang insidente samtang sakay ang biktima sa iyang Kawasaki nga motorsiklo. Gikan ang biktima sa ilang bay painon sa munisipyo sa Arakan, apan nabanggaan siya pag-abot niya sa likuon nga bahin sa kalsada sa Procise, barangay Siyaab. Nabangga sa biktima mao ang usa ka van. Nalagpos si Batrina sa iyang sasakyan nga motor ug nabunal ang ulo sa semente hinungdan nga naligo siya sa kaugalingon niyang dugo. Gidala ang biktima sa mga tilian sa Antipas District Hospital apan gideklara sa mga doktor nga dead on arrival. Nakaangkon og daghang bali sa iyang lawat si Batrina ug milisi ang ulo hinungdan sa iyang kamatayon. Voluntaryo sab nga mitahan sa kapulisan sa Antipas ang driver sa van nga si Ramil Fajardo. Ug sa investigasyon sa traffic section, nigawas nga kusog ang dagan sa van nga nag-overtake sa laing sakyanan
hinungdan nga nabangga sa gikasugat nga motorsiklo. O sa laing bahin na pagtukhang sa bukana wa madayon. Matag adlaw nga Lunes di pa higayon ang Auckland tuktong hangyo kung Auckland tukhang sa Davao City Police Office ngadto sa mga tawo nga nalambigit sa gibiling droga sa syudad sa Davao. Niadtong Lunes, ang barangay 76.A sa Bukana Poblasyon unta ang sudlon sa Auckland tukhang team nga gipangunahang sa direktor sa DCPO nga Senior Superintendent Ronald De La Rosa apan wala manhayon gumikan sa nagsaulog sa barangay sa ilang ika-31st araw ng barangay. Samit okupado ang mga lumulupyo sa pagpa-sertipar iig nga kasaluugan ni hatag sa lamang og lugway ang kapitan sa pagtuktok hangyo nga sa mga residente ang nalambigit sa droga. Ni pasabot si De La Rosa nga hatagan lamang og usa og lugway ang ilang pagtukhang sa bukana. Ang tukhang sa bukana ipahigayon sa sunod Lunes. O gasay bahin militar nangandam sa pagpangatake sa BIFM. Nangandam ang mga miyembro sa Bangsamoro Islamic Freedom Movement kung BIFM sa ilusad nga halapad nga pagpangatake sa probinsya sa Maguindanao ug North Cotabato. Gibutyag ni BIFM spokesman Abu Misri Mama nga mga pagpangatake ilusad sa tinguha nga ipanimalos ang tulo nila ka mga kaubanan nga gidakop ug gipatay pinaagi sa pagdagmal sa militar. Dugang ni Mama nga duna nay go signal sa BIFM Chairman Almuril Ombra kato sa ilang plano nga pagpangatake isip pagpakita nga lig-on pa ang ilang pundok. Giklaro sa BIFM nga posisyon lamang sa militar ang ilang target ug walay angay nga kabalak-an ang mga sibilyan. Bumikha niini hugot nga nagbantay ang militar sa ilang mga kampo nga posibleng target at akihon sa mga rebelde. Una na nga gipangmakas ni 6th Infantry Division Commander Brigadier General Romy Gapos na walay kamatuoran nga dunay mga miyembro sa BIFM sila nga nadakpan o gipatay pinaagi sa torture. Giangko ni Mama nga sila ang misulong sa mga detachment sa militar sa barangay Pagdatin, Dato Piang, Maguindanao o barangay Landang, Bisayat, North Cotabato, niagi Simana. Sila sab ang nagpabuto sa M203 grenade launchers sa Kapinsinan Annex High School sa barangay Kapinsinan, Bisayat, apan didto miigo sa usa ka balay. Wa hinuoy na angol sa mga panghitabo tuma sa mga buko. Og sanay bahin dugong nga nagbaybay namatay. Naukay ang mga ulupyo dapling sa baybayon human midunggo ang dako kaayong isda alas 3:30 sa hapon niadtong miaging adlaw didto sa barangay San Agustin. Galing gisusi sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kung BFAR ang maong lugar. Nasulta sa BFAR nga usa ka dugong ang midunggo nga giingong nilang dakong isda. Matod ni Paul Carlo Merca, kawani sa BFAR, nga nikuyog sa kapulisan aron imbestigahan ang insidente nga 200 kilos ang dugong nga midunggo dapling sa baybayon. Apan nakurat siya og ang kapulisan human nasuta nga adunay daghang mga samad sa lawas ang dugong nga pipila ka minuto namatay ang maong mananap. Nanaghap ang mga otoridad nga gipusil sa mananagat ang dugong didto sa laod, hinungdan nga midunggo sa baybayon. Ug tungod niini gimando na sa nalamang sa kapulisan ngadto sa mga mulupyo nga ipailubong ang dakong isda aron dili manimaho ug di kaunon sa mga tawo. Gihikay na sab sa kapulisan ang makuting investigasyon aron sa taon kung kinsa ang nagpasipala sa maong dugong.
Nasayran nga ang dugong gideklara sa International Union for Conservation of Nature nga endangered species o protektado kini sa blaod sa nasod ilawom sa Republic Act 8550 sa of Fisheries Administrative Order Number 193. Ug alang sa balitang nasyonal, 740 returnees gikan sa Sabah gitabangan. Gitabangan na sa mga otoridad ang 740 Pinoy nga miabot sa Mangsi Island sa Balabac, Palawan gikan sa Sabah ni atong Biyernes sa hapon. Mato ni Naval Forces Commander Commodore Rostom Pena, mihawa sa Cebu Island sa Sabah ang mga returnees tungod sa kahadlok nga madamay sa padayon nga pagpangatake sa mga nahibilin pang sundalo sa Royal Sultanate of Sulu. Ug dunay upat ka pamilya ang miuli sa Tawi-Tawi samtang ang nahibilin 112 ka pamilya nga anaa sa 560 nga individual ug mipailawom sa medical services. Og sa laing bahin, lakson wa pahatagi og posisyon. Wa pay gipahayag si Pangulong Noynoy Aquino nga kung unsa nga posisyon ang hatag kang Senador Panfilo Lacson pagkahuman sa termino niini sa Senado. Sumala ni Deputy Presidential Spokesperson Abigail Valdez nga bisan nagpulong na sila Pinoy o Lacson, wala pay detalyeng mahatag kaniya nga sa Pangulo bahin niini. Kiniyang hinungdan nga nakurat sila sa balitang migawas nga gikumpirma matud pa sa Malacañang ang ipahimutang si Lacson sa Bureau of Customs. Ug sa balitang international, South Korea relax lang dayo sa missile test sa North Korea. Dakuan pagtuod sa South Korea nga karong simanaha, partikular karong adlaw, Abril 10, ilunsad sa North Korea ang ilang missile test. Mato di South Korea Blue House spokeswoman Kim Hae, sigurado sab nga nakaandam o nakaalerto ang ilang mga militar una pa nakita ang pagpwesto sa kalabang nasod sa mid-range missile ni atong milabay nga Huwebes. Og iya sab di pa hinumduman ang North Korea nga kung ugaling idayon ini ang gera, duna sab kini balos ngadto kanila. Di sab dapat mo kumpiyansa ang North Korea kung relax lang ang South Korea sa pagkatubang sa tensyon. O sa balitang sports, Donaire, $2,000 ang premyo. Wa pa sa katunga ang gawakon nga premyo ni WBA champion Guillermo Rigondo sa fighter nga bitbit ni WBO bantamweight champion Nonito Donaire Jr. Subay sa report anaa sa 2 milyon ka dollar o kapin 82 milyon ka pesos ang premyo ni Nonito samtang $750,000 o kapin 30 milyon ka pesos sab kang Rigondo. Sumapa nga ang dawatong premyo sa Cuban boxer maoy kinakadako sukad sa iyang boxing career. Siya pick-up bahin at subay sa resulta sa betting odds, mas gipaborang sa boxing analyst ang Filipino Flash. Anaa si Rigondo sa 300 plus, samtang si Donaire anaa sa 250. Nagpasabot na ang $100 nga pusta sa WBA champion midaog og $300, samtang ang $250 nga kaya sa Pinoy Unified Champion mubot sa og $100. Samtang pipila ka adlaw una ang ilang binukbukay miabot na sa New York City sa undefeated WBA Super Bantamweight Champion Guillermo Rigondo aron hagiton si WBO Junior Featherweight Champion Nonito Filipino Flash Donaire. Uban ang iyang team, init nga gidawat si Rigondo sa mga fans nga nag-atang kaniya sa Big Apple. Gi-aksyonan pa niya og sukmag ang hulagway ni Donaire nga nakabutang sa custom design nga sakyanan. Ang Rigondo Donaire unification buot masaksihan karong Domingo sa Radio City Music Hall, New York City. Ug alang sa balitang showbiz, heart of parents di pagyud, okay? Hangtod karon
wa paghihapon nag-uli sa maayong kabubuton na sila Hart Evangelista o ginikanan niini. Mihawa si Hart o sa iyang gipuy ang kondo diin alam niya ay naa siya sa moving on process. Dugang pa ni Hart nga itandi sa nang labay niya problema about sa gugma kini ang pinakalisod. Luyo sa pakigpatay niya sa karon sa alang sa gugma, pahayag sa aktres, worth it ang iyang gihimo nga effort. Nagkalamat ang relasyon sa ginikanan ug anak, humandayag nga gipaabot sa ginikanan ang aktres sa naagi sa usa ka person nga dili nga like si Senator Cheese Oscudero alang sa ilang anak tungod sa batasan niini. Ug ato ang bahin bagong sketch ni Chris approve kang Demby. Gikan sa pipila ka semana nga bakasyon sa Europa, mibalik si Chris Aquino sa morning show niya sa nga Chris TV nga very much inspired. Siya say pa ni Chris nga naay nahimamat siyang usa ka lalaki sa France. Og dugang ni Chris nga approve sad sa anak niyang si Demby ang maong lalaki. Si Chris milayas sa Pinas, luyo sa nagkainit nga issue tanging ex-husband niyang si James tungod sa hurt nga gibati ni atubang si Chris on national TV ug namahayag nga mo-resign sa tanan niyang show. Ug amaw kato naglanggog sa atong mga balita karong buntaga dili lang sa News 1 sa morning